Dito po tayo sa may Davao Occidental kay nadakpan sa Malita Municipal Police Station ang usa ka suspect sa kasong pagpangawat ato sa hot pursuit operation nga gihimo ni atong Mayo 13 sa barangay Mana, Malita, Davao Occidental. Ato sa Davao Occidental Police Provincial Office nga ang suspect na ilang si alias Mike, 26 anyos, usa ka laborer o residente sa Sitio Talaod, Barangay Tikulon, Malita sa maong probinsya. Subay sa inisyal nga investigasyon, nagadawat og report ang Malita MPS kabahin sa maong insidente sa pagpangawat ug mga manok ug baka sa maong lugar. Diha-dihang mitubag ang kapulisan aron nga beripikahon ang report. Ug sa pag-abot sa mga operatiba, nasayran nga ang suspect una nang napungan sa mga barangay officials apan nakalingkawas paingon sa wala mailhing direksyon. Ug tungod niini gilusad gilayon ang hot pursuit operation. Samtang pabalik na mga operatiba uban ang sa complainant aron nga mag-file og hustong kaso, ilang nasugatan ang suspect nga naguyod pa sa usa ka baka daplin sa National Highway sa barangay Mana. Ila dayon sa mga complainant isip mao kini ang tawo or ang suspect sa maong pagpangawat. Raso na kini malampusong nadakpan.